Daghan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo. Dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain, Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Mga higala, paminawa kining testimonya sa nakasulay na sa Ashigo Herbal Capsule. Date Tabor, taga Villanueva. Akong papa, Ashigo Capsule o Ashigo Kapi. Kuhan siya kanang yang dugo bitaw kay 90/200. Munang mao mong gimintin siya, nadala naman siya sa ospital niya. Di siya kakuan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong gimintin karon saya, karon nakalakaw na siya. Ashigo. Oo, tinuod jud, promise na ang Ginoo sa langit. Nituod jud ko kay naulian jud akong papa. Nga moinom sila og Ashigo. Kay makatabang jud akong papa, naulian jud. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Capsule. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Capsule. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Amayong adlaw kanatong tanan. Ako si Leonela Maisling, usa ka Alstitzer sa Oroqueta City. Nagapamatuod kaninyo nga nagagamit ako aning Ashigo nga herbal capsule. Kaluoy sa Ginoo, naulian ang akong pangbati. Akong paminod sa akong kamot, akong arthritis, o akong pagpalpitate, nawala ang akong gipangbati. Salamat kayo sa Ashigo, kay kining akong gipangbati, kung mutukan na ganin akong arthritis, makalive jud ko sa akong trabaho. Salamat kayo gyud kay naulian ko. Sulayin ninyo, katong wala pa inton kasulay, sulayin ninyo pagtumar ang Ashigo, kay kini makatabang kayo kanato ang tanan, no? Pila ka start mo na imo?
Sa pagkakaroon, mihurot ko og duha ka staff. Pero sige gyapon kung katumal karon, kini asigo. Maayo man yun ni kaayo kay ako nakasuway naman ko sa mga herbal. Daghan ng klaseng herbal nga akong nasulay. Pero kini ragang asigo maoy nakauyon ko sa akong gipambati. Then salamat kaayo tuloy sa Ginoo. Naarang-arang gyud ang akong gipagbati. Salamat kaayo sir. Makakuan ko ninyo nga 100% yun ang akong kaayuhan ini asigo. Dahan salamat. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soya bean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga fiber niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede kyut kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon na kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Ipas na ang kadiliman ng araw. Dahan-dahan pa ang nagising at ngayon babawi na. Muntik na nasanay ako sa aking pag-ibig.
sa mga may oras na minaw. Oh yeah! Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you! Without mga kamay! Maing bundag, may gunto, may ngapon, may gabi. Kasi matingala mo, grabe, tanan man adlaw. O depende kung unsay oras mo, unsa mo'y adlaw ni tanaw ani o naminaw ani programahan. Ang importante, it's another day. Another day of kayod. Another day of kumbate. O another day of pag-antos. Ano yan ang programang walay politika? Puro lang yun pakatawa. Bawal politika, bawal politika. Kay lahi na nga mga programa ng politika. Kani nga programa pawala sa kalaay. Pawala sa kalaay para makaginhawa gamay. Kauban! Ang inyong igsoon, Brother Bernie Bitok Bito. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Welcome po sa programang Gugmang Giaha Comedy Drama. Ang programang makapatawa. Pero rated SPG ni siya. Kung asa mo gibutang ni Lord karon nang hinaot ko nga tana okay ra mo? Ay kalimti, magpasalamat sa Ginoo sa laing adlaw. Dagan tay mga igsuon nga matag adlaw sige ampo nga ma-extend ilang mga kinabuhi. Naiuban gatambal ana. Unang kita magpasalamat ta kung natas mayong panglawas. Gaginhawa pa ta. Balag baugba ba. At least importante buhi, ha? Magpasalamat ko unsay naa, ha? Mangayo sa mga grasyas Ginoo. Pasalamat daan, ana mag-ampo ko magpasalamat ako daan. Lord, salamat daan Lord sa mga grasya, ana ba? Pasalamat na mo daan. Ang uban na nalangay lang na gamay kay basing na traffic lang. Basing nasangit lang spirito na dapit. Sumunang ako sa inyo ha, pasalamat na daan. Ako unsa man galing nasa inyo diha, pasalamat lang po. Lord, salamat ani. Bahalag dili ka naka-aircon, naka-electric fan lang ka. Pasalamat ka nga naka-electric fan kaya ang uban taong kapaypay. Be grateful. Ha? Simulan na po ang ating letter for today. Kung sabi itong istorya na po karon. Ito na po ang ating letter for today. Lamang ang imong mga giaha upaya kinindughan ko ano dili ako masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Na. Dear Brother Bernie Bitok Bito.
gugmang giyahak madunggan sa mga nagkalain-laing radio station sa tibuok Mindanao. Madunggan diya sa Radio Servicio 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City. 97.1 Enchanted FM Hinatuan, Surigao del Sur. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Sa Misamis Occidental 97.1 Mix FM Plaridel og 92.5 Mix FM Aluran, Misamis Occidental. Madunggan sa tariya sa may Kidapawan City, North Cotabato sa 100.7 Tambuli Infinite Radio og diya sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte sa atong mga kauban diya sa 100.9 Metro FM og siyempre sa Bukidnon. Madunggan ta diya sa Uswag Radio 87.1 Pangantukan, Bukidnon. Diri sa Misamis Oriental sa Miss Or Radio 87.5 Taguluan, Balay ni Notska. Og sa Villanueva diya sa may Power Radio 97.9. Sa Cagayan de Oro, madunggan punta sa Strong Radio 90.3 Cagayan de Oro. Sa tanan tibok signa, sa tibok na maabtan sa mong signal sa aning programa mayang adlaw. Kung wala pa mo naka-follow sa Facebook page, paki-search lang Bitok University. Basta ikaw nalaywa pa naka-follow, ha? Follow na, i-search lang Bitok University, paki-follow, paki-like. Salamat. Ang atong gugmang giyahan, siyempre giatod ka na to. Sa dagganay, nakatilaw, nakatisting, og dagganay na ayo, ani. Ang kape og ang kapsulang adunay ashitaba. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Lami kayo ikaon sa mga piniritong pagkaon. Agay-gay. Muning gingon nilang ano magyuning lami mo may ginabawal mga igala. Lami magyud kayo ng mga prito-perito eh. Diri ang daan sa Cagayan de Oro City, daghan kay pamalit anang proven. Lami sa kayo ituslok dayon sa kanang hot sauce, puso lang dayon, asolbad. Gamay rin mong budget. Siyempre, di mawala ang kanang mga fried chicken. Ang pinakalami pag yun nga kaunon sa fried chicken, kana pag yung liog. Kanang liog bitaw, no? Lami kay kano, juicy kayo. O kanang chicharong bulaklak, agay kalami. O kuan baka kanang crispy pata, agay kalami. Lami ikaw ng mga pinirito, pero
According sa World Health Organization, number 1 gayod ang mga piniritong pagkaon. Number 1, dili number 2, dili number 3, kundi number 1 gayod ang mga piniritong pagkaon nga adunay extremely high. Di lang high, napag-extremely. Extremely high in cholesterol. Nako po muna ni. Kung asa kanang kolesterol labi nang masobra ana may bad o goods cholesterol. Good cholesterol. Pero unang matingala mo anong taas inyong mga blood pressure, anong high blood mo kay grabe nag-cholesterol sa inyong mga dugo. Kanang cholesterol mura na sa mga tambok-tambok ba. Buring ana nga dating ba. Mo nang usahay inyong mga dugo lapot na kayo, mo nang inyong kasing-kasing maglisod nagbumba, mo nang magpalpitate mo. Kay lisod na kayo ang dugo nga modaloy sa mga kaugatan. Ang problema pag ina ng kolesterol, magpilit-pilit pag ina siya sa kaugatan. Mao nang samot na nga ang dugo maglisod nag-agi. Ang resulta, heart attack, stroke, ug uban pa. Simba ko Lord, simba ko. Mayon na ba mo pagilom da Bernie, doktor de ka. Sa bagay, no? Pagilom dia Bernie, konsihal ra ka, dili ka doktor. Wala kay karapatan magsulti sa amo anak mo nang magpadayon mig kaon sa piniritong liog. Wala, nag-ingon raman ko. Pila ray pag-google. Igawas man as balita nga number 1 ang mga pinirito, number 2 ang mga processed meats. Sama ng mga hotdog, mga bacon, mga sausage, ay kalami. Ikatulo dayon ang dessert. Ay, kalami sa mga cake. O ikaupat dayon ang mga salty food. O, morning upat nga taas kaayo og kolesterol. Nga morning mga rason anong taas kayong level sa mong kolesterol o nganong high blood ka. Akong utrohon, pinirito number 1, processed meat ang ikaduha, ikatulo ang dessert, ikaupat ang salty foods. Sige, padayon gid mo ana ba? Bosa kung kamo nanay hypertension, high blood na, taas o kolesterol, ayaw mo paglimot-limot sa inyong mga tambal. Nanagyod mo yung maintenance. And speaking of maintenance, dire mo kung mahilig mo og herbal, di sa ko mamugos. Pero kung mahilig mo og herbal, natural ingredients, gikan sa asitaba, og aduna pag yun ni guyabano, og napag yun ni say turmeric, dire na mo sa Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. O kanina lang, kaning guyabano extract lang daan. Kabalo naman siguro tatanan nga ang guyabano extract adunay anti-cancer properties. Maka-improve po ni sa imong immune system. Aduna sa kini anti-inflammatory effects. Og ang kaning guyabano extract adunay antimicrobial properties. Nga posibleng makatabang muaway sa mga bakterya o mga viruses. Ang Ashigo Plus aduna po'y turmeric nga nindot sa inyong mga kasing-kasing og muning magpababa sa level sa inyong kolesterol. Mo nang tanan nanay nakatisting na ani. Busa mag Ashigo Plus Herbal Capsule na. Ashigo Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan o naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar. Kung naapag kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom Ashigo ang akong BP. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko Ashigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ug dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamong mga sama nako nga
balatian sa lawas. Sulayin ninyo pag inom ang Ashigo. Kay makatabang din nila to. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika. Yon, Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang Ashigo Plus, mapalit sa inyong mga suking parmasya, mga tindahan. Available ni siya sa radio station na inyong ipaminawan. Pwede mo palit per banig o para matistingan ninyo. Di lang sa inyo usa ka box. Mga 10 capsules lang sa o kana testing para makita ninyo ang alibyo nga inyong matagamtaman, ha? Available po niya sa Shopee kung gusto mo. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Naman dito yung nag-order dito sa online og tulo ka box sa kape. Deliver na ko to niyang taon-taon, madam, ha? O siyempre, ang gugmang gihak, gato po ka na to sa VG Soya Milk Drink. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilders sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! VG Soya Milk Drink available sa Ororama, Gaisano o sa mga SM stores. Available na sa mga grocery stores diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. VG Soya Milk Drink. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bidok-Bidok. Idol Konsihal. Sa tanan ni muntik paminaw sa gugmang gihak, ako dugay ragi ko tig paminaw, college pa ko gapaminaw na ko nimo. Panahon pa sa IMUR. Kagahi ba sa IMUR? Ako di ay si Jenny. Short for Jenny Lou. Ngayag agaw ni Jenny High. Si Jenny High o si Jenny Lou? Okay. Ako dahil si Jenny Short sa Jenny Lou. Lagi, balik-balik. Nagpadala kong letter kay gusto ko nga matagaan ni mo og advice, Idol Konsihal. May tungod sa akong sitwasyon karon. Nagoy beshi. Nga itago na to sa pangalang si Honey. Short for Honey Lou. Nga igagaw ni Honey High. Honey Hulu, Honey High. Okay. Agong beshi nga si Honey, short for Honey Lou. Lagi, balik-balik na sa doon.
Aminado ko kaniya kong beshi nga si Honey Perting Gwapaha. Usahay gaapil pa gani sa mga mga search. Search and rescue. Ginawa mga search sa mismo. Search and rescue team din. Gaapil sa mga beauty contest. Mo nang aminado ko nga kaniya kong beshi. Dagan gyoy makagusto. Apil ang lalaki nga ako pong nagustuhan. Kadugay bagyo ni Ani ay. Ganina ra ko sigulat niya ban ingon naman siya nga padulong pa sa dire. Nanapod ni nagstorya na pug ko nga ako ra isa. Siyempre kailangan ko magstorya kay drama man ni wala man ni sa video. Barag siya naman siguro ni ay. Barag siya na gid siguro ni galing ay. Barag siya na gid siguro ay. Jenny! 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 Kadugay ni mo, honey, eh. Jenny, pasayluag yung ko, Jenny. Kabalubi ako nga mga usa ka oras pa pagtaod anay akong pilog, pabutang sa kumpulang nga lipstick o gwapa kayo kong aping og look at my teeth, ha? Kita niyo na? Naot sa mga kaay, kita niyo na akong, naka-veneers na ako, naka-veneers. Wow, sana all maka-afford og kuan veneers. Syempre kaya may mo sponsor nako nga mga dentist kay tanan ba mo sponsor nako mo taas ba ang sales gwapa ba ako diri gwapa ko diri maalagi gwapa lagi ka ijubuak lang gyud og tingog. Aparte na kong gwapaha gid oy gaganina sa mukan gyud ko ang mga kamukay galugong gyud ang mga guard nato pag mosulod bitaw ko mututok gid sila sa ako ginahead to maglaway-laway ra mga murag irong buang oy. Ay kapoy gyud kayong usahay bitaw makaunahon ako ba nga usahay Lord unsay makampo ko ba unsay mong ginaampo magampo ko usahay nga Lord kanang tagay ra pud kog break bi nga bisag mga isa ka adlaw lang nga mapangit ko bi kay kapoy na kay magwapa. Uy, pag-ilom de, madungan ka kasi makilatan gyud ka. Di man good kay sa tinud-anay lang na, well, sa bagay, pasalamat ko sa Ginoo nga nagwapa ko, aperting gwapaha yun ako, Pero sahay man yun naman sa mga times gud nga kapuyan ko kana usay kanang mulabay ko ba nang sumukayo matag-adlaw na mi na gwapa ana ba gwapa hi miss gwapa bis beautiful ta daghay magpilog ko ana muna usahay lang gyud usahay pasayloag gyud ko Lord pero usahay lang gyud man usay magay ko nga Lord daghay ra ko bisag isa ka adlaw lang Lord nga mapangit ko Lord bi para ay paita lagi ay sana all gwapa ikaw kan masag ka gwapa? Buutan. Ganahan ko sa imo kay buutan. Pero gwapa sa ko. Puti. Bitaw, kabalo ka. Gamay raman imong arti-arti na. Gwapa man ka. Pero siyempre, labaw lugar ko. Mas gwapa pag yung lugar ko. Perti yun akong gwapa. Hastang gwapa yun ako yun. Sige na. Uy, kadyot lang. Uy, tinoy yun imong giingon. Gwapo man dito imong giingon nga si Raymond, no? Ano nakasulti ka? Alang kay nakita ko sa Facebook. Ay, in fairness, gi-add ko niya do. Patay. Crush na ba kinako na si Raymond? Diri na po ni makagusto sa akong Amerika karon. Gwapo siya do, ganahan ko niya. Kanang pagtanan ako sa iyahang sa Facebook bitaw no kanang kuha man siya no kanang athletic man siya no kanang hilig ko mga sports mga buutan magyud siya kay duol kisa siyang mama pero basing niya kuan siya uy kanang mama's boy dili ba ya buutan man na si Raymond actually pareha mi student assistant
Adi ay, hala, uy. Ipalailar ko na sa ako, abi. Pwede. Sige. Basi magkita mo niyang hapon, akong ipailaila sa imo. Sige, tanawon ako akong i-judge kung in fairness ba, gwapa ba, or gwapo ba yun sa personal parehara or basin profile pic ra kay sas, daghan na ba kayo sa Facebook karon. Nga gwapa lang sa Facebook ay na-filter pero sa personal, sus, purya gaba, oy. Di pareha na ako ba nga, sus, pare-parehara yun ang kanang without filter o with filter. Maura yun, wag yun, diferensya. Usahay ko mo reklamo na lang ko na ang TikTok o Facebook sa kong dagway kay mo ana sila nga add filter tapag ana oy same ra daw di wala gyud ipik ang filter. Gwapa ko diri hastang gwapahag yun ako diri. Sige na ikaw na lagi ang gwapa besh. Ay ka bala ka besh. Ingnon ta ka besh kung action og ulan og kagwapa besh ipagawas gyud ta ka besh ipahangad gyud ta ka para ikaw gyud una matagaan besh sa kagwapa. I've loved you only in my mind, but I know that there will come a time you feel this feeling I have inside. Oh, unsa man? Jen, lako na ta? Raymond, kajut lang na ako'y giulatan akong ipaila-ila sa imo, ha? Kaya gusto na kanya maila. Ha? Kisa mo na? Akong amiga. Wala lang. I think nag-ila naman sa Facebook. Buragian na galing daw ni mo siya. Kinsagon? Jenny! Oh, nera siya? Oh, hala? Mama na si Honey ba? Amiga di mo na? Hello! Hi, Jenny! My beautiful beshi! Hi, honey. Mao ni si Raymond. Mao ni akong giingon sa imo, ha? Inaon sa mga kanihang man ka? Hello? Hi, Raymond. Honey? Magkailag yun mo ni Jenny? Yes, beshi me ever since. In fairness, Raymond, gwapo gini ka sa personal. Mo gali. Joker man ka, Raymond. Oh, you're so funny. I like you na. Wala pa galing ko nag-joke. Wala pa rin ka nag-joke. O tanawa na. Nagkatawan ako. Wala pa lang ka Gabi, just, ikaw bitaw, Jenny. Huwag ikaw nagsabang. Friend yun ay kayo mo ni Raymond ba? Funny yung ganun si Raymond. Katawa lang kasi. Huwag pa kayo siya nag-joke nagkatawa na. Ako sa galing, wasa ko nag-expect nga magkaila day mo ni Jenny. Unang naulaw sa noong ko da. Ano ba ulaw mga? Ay kaulaw. Oy, ginoo ko. Ikaw bitaw, samo kay ka. Ikaw ba? Lami kay kalaparuhon og panty ay. Mauna na siguro ko eh. Kadyo lang dyan. Doon naman ka ta. Sige kay, napasal ko yapiton. Kamu na lang sa istorya. Oy, okay ra sa imo, Jenny. Kami lang sa mag-istorya diri ha. Kasi bagay friend na bitaw mo daan. Dugin na bitaw mong friend. Kami lang sa mag-istorya para mag-istorya sa mga kinabuhi. Kung sa mo mga kanano, mga likes, mga dislikes, mga favorite color, favorite food, mga favorite song, mga oh my God, funny ka ni si Raymond. Magkatawag ko nila. So funny.
O, pag iko'y istorya, imo raman istorya tala. Mao galing. Wa pala ka ni istorya, magkatawan ako. Ha! Grabe, ayaw siya. Sige, mula ka na ko. Di alam sa ka, Raymond. Mula ka lang sa ako. Thank you kayo, Jen, ha? Ako na yung bahala ni Raymond. Sa mo to, Raymond. Grabe kayo, Raymond. Jenny! Yes, Raymond. Salamat ha. Pilaila ko ni mo ni Hani. Grabe, dugay kayo minahuman gahapon na. Pagkabot na ko sa balay, nagtinawagin na sa mi sa telepono bay. Mga launa siya minahuman. Mao ba? Oo. Wala pa na uyab si Kwan. Si Hani. Ambot lang. Usahay naman ko'y makita or madunggan nga nasi kay istorya. Usahay, napoy matod sa iya pero di lang ko sure kung uyab ba na niya. Nga na di ay. Magpatabang ko, Bi. Aha? Idol kayo na ko si Hani, bay. Gwapa kayo siya na. Grabe kayo na. Grabe. Gwapa kayo na. Gwapa mo kayo siya. Pwede ba nga tabangan ko ni mo, Bi, nga ikaw mo'y may mo na kong bridge, ani ba? Sige. Igna nga idol kaya na ako siya. Mura galing, na in love naman galing ko sa iya, ha? Mura, tinod-anay na ni ba? Tabangi ko, Bi. Gusto ko manguyab niya. Pag sure diha, oy, ingon siya nga ganahan sa nako. Maumay ang salti nako. Ala, kadali na ba nibigay? Laparuhong ko na sa akong panty ba? Ako sad, wala ko nakatubag. Nangutan naman gud siya kung nabadaw kay uyab. Uyab? Daghan. Pagtarong ba? Kay murag seryoso ra siya nga manguyab nimo. Sa ba taong ka, uy? Gabi ka serious. Very kay ka serious. Serious. Kabalo ka, dagan kayo panguyab na ako. Dagan ko yung mga fling-fling. Anak, good. Pila ra, good. Ay, manang giingon nga, mintras guwapa pa ka, mintras daghan pa. Anak, yun. Collect and select. Anak, man ang tirada diha. Collect and select. Unsa man ka, uy. So, pwede po na ako siya idugang sa akong mga collection. Tapos later, ako dayong ko ang pilian. Malay mo, basig siya ang mudaog. Ina lang siya nga magdagan og dagan entries. Kaya naman ko'y kasabihan nga, the more entries you send, the more chances of winning. Ayo, pag-ana, oy. Amigo ba na ako na si Raymond? Tabuutan ba siya nga pagkalalaki? Murag tinud-anay ba na iya, ha? Kung na kay uyab, di ayaw na lang. Kaya basig niyang masakitan lang siya ba? Uy, samantang ikaw ito kay serious yung kayo kay ka. Serious yung kayo ka, Jenny. Sabi lang ko na siya. Sige na siya nga kuan ko kanang vacant ko para manguyab sa nako para makatilaw po siya o makabungkag siya sa akong tinapok. Pero mo lagi, wala nakasakuan, di ba? Collect and select. Di ta pwede mag-focus-focus anta sa usa. Oy, ginoo ko, kagwapa na to. Di gwapa ko diri. Di ba? Ginanabeta ka nga gusto ko magampo sa ginoo nga tagaan ko ni Lord o ganabisa ko sa kaadlaw yun nga mapangit lang ko. Pero usahay na si Lord. Oy, kay, di ba di man niya makaya kong powers? Sige. Ako lang ingnan si Raymond, ana. Nga single ka og
willing ka nga manguyab sa nimo. Ay, funny kayo ka, Raymond. Siya kayo ka, Raymond. You're so funny. Wala pa mong kuy istorya. Maugaling. Wapalang ka ng istorya na ni masimot lang ako ang hangin sa imong ilong. Mukatawa na ko. So, wala. Sa mo kay kakadyalamila. Parunta ka sa kong pantibi. Da. Salamat na, nisugot ka. Siyempre, siyempre, kabalo ka sa ako, sa tinuloy, resultiya na kasi tinuloy ka, choosy, bagyo ko nga pagkababae, kaya di bagyo ko gana ng sakin-sakin lang ang laki nga, kaya ako makauban, kaya na kay gwapa ba ko diri, gwapa ba kay ko diri. Kabalo ba ka nga, giampog yun ko sa Ginoo, nga tagang ko sa kaadlaw, nga mapangit yun ko ba, sos, wag yun nagihatag sa Ginoo, mao ba? Salamat kay ha? Mao galing, may galing kay... Nihangyo man imong amega nga si Jenny. So, amigo man mi. So, manang ni anak ko na, sige na lang, ana. So, moto, istoryahan ko niya nga, nakagusto daw ka na ako. Badamay. Tanawa na to, lala ka no. Gaya na naman ko niya, nga nakagusto ka lagi ka na ako. Kay gwapa ba ko diri, gwapa ko diri. Naulaw na nung ko na. Sa'yo nagulaw-ulaw, kaya naana naman ko ana nga kasagaran yun makailan ako, makagusto rin ako sa ako. Okay, gwapa ko diri. Maulagi, na-timingan po na ingon ni Jenny nga wala po daw kay uyab ba. Maog yun. Dagang yung kaayo yun ng kapanguyab sa ako, mga siguro as of today, mga 56,232 and 1/2. Ha? Ano na yung 1/2? Kuan unano man tong isa. So, munang half ra. Pero actually, maragwa gito'y klaro tanan. Ambot lang kay ikaw, Raymond, kay na magkatawa mo ko ni mo yung mga gana. Magkatawa ko ba? So, marag dako kag chance sa Raymond. So, mean to say, okay ra sa imo nga manguyab sa imo, ha? Sa ka, okay. Muto nga ba na ko karon kung dili okay. Sagpaon ka otro sa kong pantibi. Da. Balusi po ko, sagpapo ko sa imong brief. So, okay ra dayon. Okay ra lagi, samo kay ka Raymond ba? Waka kabantay nga gila paro na taka sa kumpanti. Pasabot, ana. Wala na ko namanti. Actually, I don't know kung na-timingan lang ba ni, pero actually, wala sa ko nag-brief. Pag-sure diya, Uy, sigurado ka dyan lang ha. Kanimong kuan ba? Boarding ha. Kasi dagang kibangag ani ha. Lalo po nakita nga mga lalaki ganina sa gawas. Basil niya. Ay, kamala. Pasensya na ka sa akong kuan. Boarding house. Maura gini. Mau ba? So, sa man magtinan-away lang ta. Kay feeling na ako, borag may kay kamugabas ba? Aha. Bi, kadyo lang bitala na to, Bi. Ala, Ala, ganahan ko sa imong gabas. Dakog lawas, gamay ulo. Okay ra ba sa imo? Kabalo ka, Raymond, sa tinod na ilang ganahan. Sabi ako ni mo, Raymond, ko nang... Hindi natin lang ilang ngayon pa. Sige na, Raymond, kung bati na rin. Ka na, Raymond. Ani, okay ra ba ni sa imo? Okay na, Ginoo. Aloy, Raymond, mas tira kayo ni mo gabas, Raymond. Uy. Tulang ni Iko, Andre. Honey. Raymond. Raymond, sige ka na. Raymond, kay taas pa na bitso na kay Raymond. Raymond. Honey. Raymond.
Ania na ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo kung masaligan, huwag kang nambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Pangalan ni mo? Bit Tabor, taga Villanueva. Kisa yun mo sa Ashigo? Akong papa. Kasi inom niya. Ashigo Capsule o Ashigo Kapi. Okay, so kung sila sa papa ni mo rin? Kuhan siya kanang iyang dugo bitaw kay 90/200. Munang mao yung mong maintain siya, nadala naman siya sa hospital niya. Hindi na siya kakuhan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong maintain karon sa iya karon, nakalakaw na siya. Kung saan kinakatapos siya? Ashigo. Tinood na? Oo, tinood yun. Promise na ang Ginoo sa langit. Tuyog ka nga naimiracle ang Ashigo. Nituod yun ko, kay naulian yun akong papa. Kung adunay mga masakitan ba sumaso sa aming papa nga di nakalakaw, so may ingot kuminda sila. Nga, moinom sila og Ashigo. Kay makatabang yun akong papa, naulian yun. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilders sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay
malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Magbiramax Capsule! Biramax, bira to the max. Oy, ang atong Biramax, usa sa kuan bitaw. Usa sa mga ingredients sa atong Biramax mo nang epektibo kayo dagang kay ganahan ani. Kay herbal magani, all natural ingredients man eh, wa man ni problema. Nani siya'y Panax Ginseng. Kaning Panax Ginseng. Kung ang uban ingredients pampagahi, ang trabaho po naning Panax Ginseng, muni siya ang magpakadugang sa kusog o makapawala sa kakapoy. Kabalo ko dia, para nako mga amahan, nga stress kayo sa trabaho, sa opisina. Para nako, stress kayo ka sa problema sa dakbayan. Kay siyempre, city councilor ko ka. Muna usay, pag uli ni mo sa panimalay, bisa pag imong asawa, gwapa na kayo, sexy na, bagong ligo na. Paghigda ni mo, wag yun, luyas manoy. Tulog diretso pag yun, kwa na, kapoy. Sige lang, kapoy. Mao ni nakalami sa Biramax, kaya dunay Panax Ginseng nga maka-increase sa energy o maka-reduce sa fatigue. Ang Panax Ginseng maka-improve pag yun sa imong physical performance. Mo nang kolba, mugahi pa, kumbate, kusgan yapon. Mo ni nakalami, maayo pag yun ni sa memory. Kabalo mo kaning Panax Ginseng, gwapo kay ni sa memory. Anti-stress pag yun ni. Anti-stress, anti-anxiety. Mo nang mas mulami imong mood. Makababa pag yun ni sa imong sugar level, para nako, kay diabetic man ko, og makababa sa imong cholesterol level. Mo ning nakalami sa atong Biramax. Di lang ni sa ingo nga basta kay pampagahi lang. Kanang pampagahi, side effect na pero daghan pa kay ni benepisyo nga makuha ninyo aning Biramax. Kaya mga sagol ani mga ginseng, all natural ingredients. So katong mga pader diha, mga earpods diha, mga bossing diha, ay na magpapagarbo pa. Mag-Biramax na, ay mo kabalaka, all natural ingredients, FDA approved ni, ha? Mag-Biramax! Available ni siya sa inyong suking tindahan. Available ni siya mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon, ha? Available po ni siya sa Save All, Save More Pharmacy sa Kugon. Sa TGP, diha sa may kuan, the Generics Pharmacy, diha mismo sa Camellia. O napoy Biramax diha, ha? O ay na pagluya-luya pa, pwede sad mo mag-order diha mismo sa Shopee.
I-search lang ninyo ang Biramax capsule. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag ka magpakahibang, dapat ay tawa lang. Problema sa lalaki dapat dininda. Hayaan mo silang magabo sa'yo, diba? Sabi ko na Kanang, Jen, tabangi ko, bi. Unsa na tabang? Di naman ga-reply mong amiga nga si Hani. Di na po siya, kumanawag ko, murag gatutot lang, murag giblock na siguro ko niya. Tabangi ko, bi. Bisa kung siya kong istorya, murag di na lagi siya mo reply. Unsa man ni nahitabo? Abi ko bag okay mo do ha? Ay lang pagsabaha. Nagkita mong gunmi. Tapos, naay nahitabo na mo. Unsa? Ay, pagsaba, nanay nahitabo na mo. Tapos pagkahuman, di na din siya mo reply. Naanay nahitabo ninyo? Oo. Mabitaw nga, natingala ko nga nung di na din siya mo reply na ako. Jen, tabangi ko, bi. Nanay nahitabo ninyo? Mao galing, nanay nahitabo na mo? Sa nanay nahitabo ninyo? Jen? Jen, hila ka? Wala. Nagkatawa ko. So nanay nahitabo din ninyo? Oo. Anong nahilak mo ka? Naalagi nahitabo na mo. Uy, nga naman. Sumi ako nasulti. Wala. Uy, Jen, uy. Sisala na ko ba? Sa may nagtabo. Uy, sorry. O, sa day. Problema ni Muliman. Manid kayo ka. Manid kayo. Manid Sado? Say manid, wa ko kasabot ni mo dyan. Dugay na ko nakagusto ni mo, Raymond. Bisag sakit sa ako, ang sa ako kagapatabang sa akong amiga. Pero sorry. Dugay na ko nakagusto ni mo. Na-inlove na ko ni mo, pero sorry. Karoon na naibawan ako nga napaginayta mo niyo sakit kayo. Ano na? Unsa? Nakagusto na ka na ko? Ako to ang nagbili ng panty sa imong bag. Ako to ang nagbili ng panty sa imong bag. And I know nga I love you. Abi man ako di ka ganahan sa kuha. Nisugot mabuga nga. Mahimong bridge mo nang abi na ako di ka ganahan sa kuha. Kaysa tinud-anay lang sa sugod, ikaw magid akong ganahan. Ang buhay ko'y ganito, wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila
ko sa'yo'y totoo. Brother Bernie without Vito. Ang umanap pa ng iba, pagkat ikaw Na in love ko kang Raymond, wala ako mapugngi. Nakaila ko siya nga tubangan pagkabalo na ako nga nahitabo nila ni Honey. ba Ang nakasakit pag yun kay kapiling ka wala siya gipili ni Honey. bawat sandali Karon si Raymond, diri na siya gapaduding nako. Dili ka pa nakibutas ra ko ani. So ano ko pagkabalo tinud anay ni kay burag sa ako na siya nanguyab karon kay pagkabalo niya nga nakagusto ko niya. Pero tungod lang kay wa siya gipili sa akong amiga, diri na din siya sa kuha. So ano pagkabalo kung tinud anay ba niya ha or panakibutas ra ko. Brother Bernie, buhay kong ito. please matagay ko advice. Kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Everybody sing! umiyak ang puso ko't sumisigaw. Simple ra kayo akong advice sa mga babae nga nagduda kung tinud-anay ba ang lalaki o dili. Simple ra gyud kayo. Tas ang courtship. Ayaw sugta diretso. Kamu mangutana mo mga bayhana mo ba kung tinud-anay ba ganiyang love, tinud-anay na. Di tas ang courtship mintras napakay doubts, mintras dili pa ka konbinsido, ayaw sugta. Sagdi nga manguyab. Walay standard nga dapat 3 months kuan dapat 6 months sugto na dapat. Kung niabot og 1 year, 2 years ug nagyapon kay doubt sa iyang pagpanguyab, di ayaw sugta. Mao ra gyud ang pinaka-simple nga advice. Kapag kapiling ka Para sa mo nagduda ka, 'di ba Jenny, kay dili man ikaw ang iyang nagustuhan, 'di ba? Tawa lang sa gipili sa imong amiga, so sa imo din sa ni padulong kay nakabalo siya nga na kay feelings. Kung magunaw na kang unsa man tinud-anay ba ni? Simple ra kayo, Jenny. Ayaw siya sugta diretso, tanawa siya, sagdi siya nga manguyab. Hantod na ma-prove niya sa imuha o ikaw pon mismo masatisfy nga tama tinud-anay na gid niya. Again, mga babae, walay standards nga dapat 3 months, 6 months, 1 year sugto na. Wala. Ayaw gimugtuntuan ang mga laki mo nga, grabe ba, niabot nag 6 months, pagyapon. Wala pa man ka na-convince. Kamu may nakaila sa iyong kaugalingon. So kung napa mo'y duda sa lalaki, ayaw po din nga, ayaw, undangon nimo ayaw. Kasi sagdi siya nga manguyab nimo. Mubitaw natay stage sa courtship before manguyab. Para before nimo siya sugton, dapat sigurado po kasi mong feelings, pwede ka magmahay. Again, habaan ang courtship, maora na diha para successful ang relationship. Overtime na ko, okay, bye.